Pasiuna, ang basamhon ni Mormon maong ang usa ka balaan nga kasulatan nga ikatandi sa Biblia. Kini usa ka talaan sa Dios sa iyang mga pakigtumala sa karaan nga mga lumulupyo sa mga Amerika ug naglakip sa kahingpitan sa walay katapusang nga ebanghelyo. Ang basahon gisulat sa daghang nga karaan nga mga propeta pinaagi sa espiritu sa pagpanagna ug pagpadayag. Ang ilang mga pulong gisulat diha sa mga palid nga bulawan, kutlo ug gipamuban pinaagi sa usa ka propeta nga tigsaysay nga giningignanan og Mormon. Ang talaan nag-asoy sa kaagi sa duha ka dagko nga buhilamaan. Ang usa nga miabot gikan sa Jerusalem sa tuig 600 BC ug sa wala madugay na bahin sa duha ka mga nasod. Ang gipangantog nga mga Nephite ug ang mga Lamanite. Ang lain miabot nga labaw pa kasayo sa diha nga ang Ginoo milibog sa mga pinulongan dito sa Tore sa Babel. Kini nga pundok gipantog nga mga Heredite. Human sa mga kalibuan ka mga tuig, ang tanan nalaglag gawas sa mga Lamanite ug sila mao ang kauban sa mga kagikanan sa mga American Indian. Ang labing madaugan nga hitabo nga nahisulat diha sa basahon ni Mormon mao ang kininagulunganon nga pagpanaglagad sa Ginoong Hesukristo taliwala sa mga Nephite human dayon sa iyang pagkabanhaw. Kini naagpahimutang sa mga doktrina sa ebanghelyo, naglatid sa laraw sa kaluwasan ug nagsulti sa mga tawo unsa ang kinahanglan gayon nga ilang pagabuhaton aron maangkon ang kalinaw niini nga kinabuhi ug ang kaluwasan sa kahungturan sa kinabuhi nga umaabot. Human si Mormon makatapos sa iyang pagsulat, siya mihatag sa asoy ngadto sa iyang anak nga si Moroni. Kinsa midugangan og pipila ka mga pulong sa iyang kaugalingon ug mitago sa mga palid dito sa buntog sa Cumorah sa Setyembre 21, 1823. Ang mao nga Moroni nga usa na ka himayon og pinanhaw nga tawo mipakita ngadto kang propeta Joseph Smith og mihipamaanggo kaniya mahitungod sa karan nga talaan og sa kita nga kahumbaran ngadto sa pinulongan nga Ingles. Sa takda nga panahon ang mga palid gitugian ngadto kang Joseph Smith. Kinsa mihubad kanila pinaagi sa gasa o gahom sa Dios. Ang talaan karon na mamantala na sa daghan nga mga pinulogan ingon nga bao og tungan saksi nga si Hesukristo mao ang anak sa buhing Dios. Og nga ang tanan kinsa moduol ngadto kaniya og mosunod sa mga baload og sa mga ordinasya sa iyang ebanghelyo mahimong nga maluwas. Mahitungod niini nga mga taalan ang propeta Joseph Smith miingon, "Ako misulti sa mga kaigsuonan
nga ang basohon ni Mormon mao ang labing tukman sa bisan haing nga basohon dinhi sa yuta, ug ang sukuranan sa atong tinuhan, ug ang tawo labi moduol sa pinaagi sa pagsunod sa iyang mga lagda kay sa bisan haing nga basohon. Dugan sa kang Joseph Smith, ang Ginoo mihatag nato sa napulog usa ka mga tawo sa pagtanaw sa mga palit nga bulawan sa ilang kaugalingon ug mahimong nga talagsoan nga mga saksi sa kamatuoran ug sa kambalaonan sa baso ni Mormon. Ang ilang sinulat nga mga pagpamatuod nalakip dinhi ingon nga ang pagmatuod sa tulo ka mga saksi ug pagmatuod sa 8 ka mga saksi. Kami nagdapit sa tanan nga mga tao sa tanan nga dapit sa pagbasa sa basohon ni Mormon, sa pagpalandong diha sa ilang mga kasing-kasing sa mesenahe nga gilakip niini ug unya sa pagpangutana sa Dios, ang Amahan sa kahungturan. Sa ngalan ni Kristo, kon ang basohon tinuod ba? Kato kinsa mosunod niini nga maagi og mangmangayo sa hugot ng pagtuo, pagkaangkon og usa ka pagpamatuod sa iyang kamatuoran og pagkabalaanon pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Tan-awa sa Moroni 10:3-5. Kato kinsa makabaton niini nga balaanon nga pagpamatuod gikan sa balaang espiritu mogtangkat usab sa kamatuoran pinaagi sa sama nga gahom nga si Hesukristo mao ang manuluwas sa kalibutan, nga si Joseph Smith mao ang iyang tigpadayag ug ang propeta niining katapusan nga mga adlaw, ug nga ang simbahan ni Hesukristo sa mga santo sa ulihing mga adlaw mao ang giingharian sa Ginoo nga sa makausa pa gitukod na usab dinhi sa yuta, pagpangandam sa ikaduha nga pag-anhi sa Mesiyas.